Ayo. Ah. Asa ka to si Parani? No, man nagpakita na ako. Iso kada to akong gibiyaan dito. Magbukod siya atong pangagba. Asa na ka to siya? Par! Na, malagi ka Paraning. May kinagaling gawas ka Paraning sa katong nigukod ni mo nga pangag. Gabiha ato. Ay, may gani kay nipadagan dayon ko sa motor. Wag ato kagukod na ko. Ikay gigukod niya. Pasalamat lang intong ko par. May gani par, ay abot par, isa intal ko gitabangan par. Abay noon. Oh. Yang anong karon ba mga nabakita na ako? Pila ka adlaw mga nabakita? An par oy, ana. Mura ko gatruma par oy. Nga naman. Sabi tungod lagi sa tungod tabo lagi par. Sabi nga po dapat bisag ako. Siksi kayo tan-aw nimo. Napagkahuman. Imo mango gipakiligod ni katawa kita nung pangag niya noon. Hataga lagi na sa tubas. Mao din to nagsigi sa ana par ba? Sige sa tabon siyang mao lagi pangag mo ito nga dakoy. May gani par, nagpasalamat ko par. Aray kon ba ng PWD nga nagkuha, gikuha sintaon sa paroy, grabe. At daw man to. PWD pag yun ang nagkuha niya? Oh. Hago sintaon. Kasi kuan to par gikan to sa mental ba? Nakagawas lang to. Lagi siguro par. Tao niya. Unsa may atuwa ni ron? Ilam ka mangga par, lami kayo? Pasali ko paroy kay. Nga naman. Rigla lagi ko par. Ha? Abi mo na ako glaki ka par, girigla din ka? Hay, nako oy. Una makakan par ka mo bitaw nga. Umboy tao na ba? Di ba par giduwa na ka par? Wa pa lagi. Basin mabdus ko par ay katong naginom ta ba? Taya, bibirahan mo kung kumpari par ay. Yo, dapat. Oy. Oh nakuha ngani mo pagkabay pa. Hagbay ra. Na, sira par, may pay mo ato kita par. Kita mo to ko crush par oy. Asa man? Kasi may crush mo ato. Gibas mo to ko to kay to ka ba nga to ari ka sa kuan. Sa liog? Oh. Ganahan ka sa to nga gibuni ang liog. Asa par, naman sarap par, kay isa naman gamitin sa sulfur par. Gawag tang na par. Abi man akong punjay o yung kuwan anti-punjay ang gigamit. Wa par oy. Oh, ha man dapit. Ito lagi ito par, sa mga gamit par likod. Bantay bitaw par ha. Wa sila dito. Lalagi. Basi naana po dito parang katong murag chow-chow ang naong par. Wa siguro par kay nakita na kung par ako ra may crush par oy naglikuding. At purtira ba? Selfie. Basi naari to si Pungsing katong sige gukod nimo. Uy, ano gi-freeze mo naman to ka to siguro par. Sige, tara. Bantay ha. Ay, par. Tuwa, malikin na sila, par. Lato si Chihuahua man na par. Tuh, ang chow-chow man yung kauban, par. Okay na par. Imo lang na par. Okay na. Ay, di ko alam. Kabis ko. Napay pang sa mura lagi. Dami nga itong bulldog. Okay na par. Bulldog na nang bito par. Dili pa sila was par. Kanahan sa na, par. Uy, mapay ikaw na lamang dito. Ko, dilgod pa ako natagsan. Bakit akong crush yung tao. Dili, bila. Sige. Katong mga laki ba dito sa may beach? Ang naong kitong usa? Dako pag-iilong. Atong usa doon taas. Atong wapo to. Tambok sa pero Lupur ang irupar kilig-kilig ko ang irupar. Oh my god! Lo, kisa mo lo. Iro ka burikat, Labi ka in taon dira chow-chow nga. Ani iro hindi nga makilig di ay? Bakit naman? Sige na nga, tapos wag mo pa ako chow. Ganda mo ngayon crush ah. Hindi di crush. Bakit ba? Nga makilig mo na. Pwede? Oh, Yut na kuno ko. Kenapa? Katay na dayon. Katay na dayon na par. Miss, pwede sa likod lang sa kamis kay grabe ginuod ako imbis nagkaw kog mangga ginuod ko. Grabe naman sad mo makapanggait. Jar. Ayaw ninyo inginaan ako iro taon oy. Ano ka ba? Sawa par. Mas guwapo ko iro lagi na par. Mao lagi to par. Tu nagkagat ako kabi mga marvel ibilin. Agad mo nagigingon lagi nga. Lagi. Gigo ko sa iro. Ya marpel hibo nga marpel ari dire gi. Kon. Tao nga na to nga iro par oy. Gri. Kani nga siya ikaw nga to dire. No one. Alam
Banggo sa imong iro. Paroy. Mayo, miss daw kay mayo gani mo pagka-train sa imong iro. Ikaw, mas gwapa pa ko ni mas sexy pa ka. Gitoyo man gud na ako pagbutang og mouthpiece kay tingali ba makapaak nga makabayad di ako. Bitaw na lang ako mouthpiece ang baba. Mao dito nakapak ni par nahibilin ang pustiso diri sa baba. Saligi par. Hoy, Dili man to piso, kuan man to, mouthpiece man to. Katong sama pang-boxing. Ako Pang-anak, ano to sumbaga oy. Pang-anak. masira ka friend. Nanaalagi kaya ang akong crush. Ay, na ang akong crush. Siya na ko no. Wapara ba ko? Kung ato umbi akong isurprise akong gaksumbi. Ato ko bigbubi. Sunod ba? Ayaw gud paglakaw-lakaw sing gabi kay man hinuong nga iro. Sus, dong! Nagdako ulan ng ilong, ay mo ilong ha? Huwag ka nagtanaw sila kung lawas, oh? Oh shit! Par, naara man lagi nga ni kay abs par. Ano yung ay mo abs, ay? Pwede pa hikaw? Uy, di pwede oy kay ma. Kain pa na ko sa rapis. Ako ko. Sarap pag ako parang araw nga ni kay kuan abs par. Ay,